Halin gini akong tindaan ni kalsada kay daghan man gyud mo agi diri kay kalsada gud ni. Kay mamalit, daghan makuhawon ron nga mga mamasayro ay. Kamaayo sa panahon rong adlaw, init kaayo. Ay ang kanahan nga dukyo, ning balik na pagpamaligya diha. Di pa barangay nung talapon na akong naging simana karon nibalik na pagbaligya diha. Napagistong-tungas kalsada. Pasti lang itawa na ni karon ka adtuon ra ako ning bataan. Manlupad binayang baligya ron. Oh no. Karon kang dukiwa ka. Kahit yung kag ulo ba padungon. Say ato tay. Kisa may nagsugo ni mo daang dukyo nga maninda ka dire. Ako lang. Ano man tay? Ay Ano naunsa. problema? Di pa nagkasabot naman ta dito sa barangay. Nadili na ka dire maninda kaya mo aning yuta. Kini inyong yuta. Kaya naman di. Ano nakaingon man ka nga inyuhan ning yuta? Nakalsada man eh. Kalsada lagi. Pero amo man ang yuta dire padulong patabok dito. Amo anang yuta. Na kini kalsada namin susud mo yuta. Di amo aning yuta. Amo maninda man ka dire. Maninda ko dire kay kusog kay dire. Na dire ang kusog nga halin. Asa tay kusog halin dire taon mo magaling kay tao dire. Mga dito mga kutay tablon sa kanduyog. Dire to mamainit sa kuha mamalit. Naunsa man taon ka eh. Uko ni mo. Gahit yung kay mo ulo ba? Sige gahi. Kaya ako magpaninda mas inyong yuta. Wala man ko nangangkon aning yuta. Kikining yuta. Inyuha lagi ni pero sa barangay naman ni kay kalsada man eh. Usay sa barangay. Nadili man yung barangay ro. Kaya naman tama ng barangay ro do. Dili ni sa barangay ro dire. Ay basta wa ko'y labot og barangay road ni Odili basta kay Dili. mamaligya ko dire. Dili. Di ka mahawa ro na. Dili jud ko mohawa dire. Ganun di mo daw ka mahawa pe. Kinang ka nga. Wala kay katungol mo pahawa na ko din kay kalsada ni. Kaunsa man ka oy. Kalsada lagi. Kalsada bitaw ni. Taka din na maligya. Pero pag may motor mo agi diha, madisturbo ka. Mabanggaan pa ka diha. Ay natay. Kabugo anang mga sayro ag mo bangga sa kuha. Makabayad sila sa kuha. Kamahal ani akong mga tinda. Say mahal god. Mahal bitaw. Op hamang ka. Budol ka sanitize sa. Itais. Okay na, magtiwas ta. Balik ka. Asa may nakamahal ana? Kamahal ani. Kini? Kiting mahal ani. What 400 ang lata ani. 100. Mo lagi. Mo lagi na kung gikalagutan mo kay ngano gud. Amo apa ning yuta, Wala man ko nangangkog inyuhan ni wala man ko nangangkog palit mi diri. Di bakit minimo pa utangon. Dapat utangon minimo ni mo tinda kay amo ning yuta. Dapat gani libre na. Maoy kalugian nato anang utang-utang di ko pa utang. Bisan pag inyuhan ni yuta. O lagi. Kita makasinabot ani. Dili man gyud. Nya sabi gusto ni manglupad ni imong paninda ron ba kay gahi kay Oy kagulo. lupad mura makagsikin sa. Uy wa ko manglupad mahadlok. ka na. Gusto ka ala. Sige na. Putna na. Mag-live ko, mag-live. Kahit kay mo kulo. Pero makita na to na yung si batasan nimo. Badlo man gani ulo. Dilan wala. Kahit kay Hilas mo jukay kulo. ka. Patuuragod mo. Napakit mo Nagnegosyo ra kalsada. ko diri. Akong paninda na ko. Oo. Nagnegosyo. Oo. Yung gilagpot oh. Pwede din lang magnegosyo ka nga. Dili imong yuta. Uy, kaya kila. Kadaghang nagnegosyo sa tagom nga wala yuta. Wala. Hawa mo. Kasi gusto ni mo mahurot na imong tinda. Hutta. Ha? Oh. Kahit Wala yung ko'y kay labot, kulo. wala ko'y labot. Tayo, kaya Daghang kulo. kinakakita niyo, live. Live. Handog pa rin tag-live. Musikat man yung ka sa internet, ani ba? Putong kong tanan. Nakita ko ang tubig. Kahit kay mo mga ulo. Nga. Oo, Si saman. pagid mo mahawa. Ay, kini. Mas nakuha mo kiguang na ko. Oh, labay na. Karon. Mag-abot dito sa tulpuan eh. Tulpo. Sus. Naglukon tag tulpo. Mao ni siya guys. Dahil kay kinaiya guys. Di pang labay akong baligya. Ako pa nilakan ka rin ang kinaiya. Nagkahit kayo mag-ulo. Sige ha. Wa ko mahadlok ni Usap, Matay. Wa ko patawag ko mahadlok ng ni Matay. barangay. Mapawaon mo dire kay. Papahawaon. Magpatagal. Ang panida masing asa mo. Dito mo spindors kung gusto mong magnegosyo. Ayaw din ha. Ay, mahal kayo arkila dito. Pisto Pusta. tay. Mamamaya sa barangay ha. Wala ko'y labot na tay. Dalan ni. Sikat man yung ka sa Facebook ani. Mag-ulo
Sus, ako hadlokon. Hmm.